pila na kabotohan ang iyang kaya? Siguro 5 na. Kita taon niya. Naot, makabuto na kag 5. Ano si pangan? Janet, Single o minyo? single. Ibuwag na ko ba na? Katong na kay uyab, kumusta man? Perminti ba ang ana-ana? Dili. Tagsa naman ko mag-date. Tagsa mo. Tagsa na mag-date. So karon wala kay uyab? Na ay nagapanguyab si mo. Na. Ay nagapanguyab si mo. Na. Pero nagakuyog yapon mo. Usahay. Pero galibin mo. Wala. Pero perminti mo magkita. Usahay. Kung magkita mo, mag-ana-ana ba dayon? Siyempre. Importante ba ang ana-ana sa relasyon? Siyempre. Kanay mong uyab karon, kung mag-ana-ana mo, pila kabotohan na iyang kaya? Duhara. Kung ikaw magbuot, pila kabotohan imong gusto? Daghan. Daghan, 5. 5 imong gusto. Karon hatagan ti ka og turbo. Atong ipainom ni sa imuhang uyab ang turbo. So imo ako gusto og turbo. Pagusa. Karon paimno nimo imong uyab og turbo. Pila na kabotohan ang iyang kaya? Siguro 5 na. Maybe tawag siya mamaya. Oh, gitagaan ako turbo ni Kaplod eh. Kita taon niya. Hinaot, makabuto na kag 5. 30 minutos gikan sa iyang pag-inom pwede na mag-ana-ana. Unya ang usa ka kapsula, usa ka semanang epekto ana te. Nya labaw sa tanan kana mangihi nya makaihi sa daanan makatabang ang turbo. Malikay sa prostate cancer kung nakaturbo. So mapalit sa tanan butika nationwide. Kanang di na mo gahi ko no, palit ko no mog turbo kay siguro makalima, makadaghan na mog buto. Kay yung mga Paris, shout out sa mga boyless nga trabahante. Hi, nakita mi ni Ma'am Diwata. Turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.